Lipaten kan ti kunak ngem saan tadya kabailan amapukaw katen na tangamit na irwamak nga daka mang taripato mangayat kaniyak tinapudno ulitek ibalikas ko ken ka ako pam tuy puso ken rikna uray managin na dayuta agmay saka nga agtagikwa lipaten kan ti kunak ngem saan tadya kabailan amapukaw kaden na tangamit na irwama nga daka mang taripato mangayat kaniyak tinapudno ulitek ibalikas ko ken ka ako kwam tuy puso ken rikna uray managin na dayuta agmay saka nga agtagikwa nalawa lugar iti nagbaetan ta taaddak Pinas ketaddakat Hawaii kailiw ko tinapintas alangen ta ikaw ang biyag ko iya adayong ditoy den na ulitek ibalikas ko ken ka ako kwam tuy puso ken rikna uray managin na dayuta agmay saka nga agtagikwa nalawa lugar tinagbaetan ta taaddak Pinas ketaddakat Hawaii kailiw ko tinapintas alangen ta ikaw ang biyag ko iya adayong ditoy den na kailiw ko tinapintas alangen ta ikaw ang biyag ko iya adayong ditoy